Mag-play. Sige, maghimot na magkuha taog dahon sa bulik. Ang kahoy. Ano din magmarig na punong tataan o para sa ato nga ito na po dito nga alihan na ito diha o ito na nikuhaan sa mga tangaan kahabasan kumanya ni din ha. Man makuha do. Okay naman na siya himuon. Naputol na dito itong usa. Sige, unahin mga dahonan diha panghuaa. Basta dagko-dagko.
Ay, maghimo ko og paitlugan sa manok nga mabisaya. Akong ayohon ang kural, mga kaibigan. Eh, apos man. Na, okay. Okay. Inita, ininduta sa kainit eh. Adik na eh. Bo. Iwi man na okay ra na.
Buhay isa dahil. Nagyan mo. Idimpot-dimpot. Ang ulo, ang pod. Init para ba diha? Pero aka. Sawat ang kuana sa tanidro. Init naman ay. Heh. Ingat na ako pagkari mo. Ano na o ba? Dapat Nagtindi ang akin. Oh, ini ang mga ako. Anak ko natin na ilabay. Kaya kinan. Tagba na ko ng Jollibee. Ito na yung itaod. Mga kaibigan, sana, let's go. maganda. Sana. Aninin na ito din, hulbata. Kat. Pagaw-pagaw o tingog. Hagdan o ganito hulog. Nya ang kari ari po ni nako dire igakot. Ini kahumani mo. Iligon jud ha kay aron ini kabkab lawa manuna kabutangi di daan og sako. Sige lang karon na lang.
Tinan ta ginigsako kay aron itlog sa manok Bisaya nga nana siya hapindaan. Parang dili siya mahirapan kung mangitlog na siya. Himo sad ko mga kaibigan. Ako ni ihapin. Akong ihapin nga sako. Diraha diha dok. Magkuha pa ko og dahon. Tanan pa man din hiupuan oh. Galon para tubig. Sige, okay. Papa ni mo nagnaay uway buhat ng arabagyod. Okay, anak ko na dito. Ang mga higala ako panginawa kung tumpusoon ang bulisang kalangin putlong o takdol maurag ito mga kaibigan o nagikuil ang kanta naon siya para nga kung mangitlog dili mo ang sanin pabupay mo itlog ani. Dagkok ini. Dudok-dok sad ang magbutang dito sa pikas mga kaibigan kay dili man mahimo og ako. Hiwi ang agi oy. Soong, tamang. Oh. Makaabot ra ka oy. Darandahon oh. Gila usa lang kadahon. Tigtan-ahon lang nato. Diha na lang ihigot na, diha. Ana. Para lang nga na ay mahigot sa diha ba dili tuyan. Na nya panganon. Oh, okay. Na. Asa ka ni maayo no?
Kana, o igwarni diha sa ubos. Kay aron. Dili magtuyan. Tanawon lang gini. Kay mangabkab ra ba ng manok? Na okay? Pas dito. Aw. Abi na ko human na. Na. Warni lang, warni. Na. Okay. Ang usa na pod. Nahog. Hangir dre. O mag-uwan, ari man ipanghanger ang mga linabhan. Saman, dahon? Saha. Dara akong kuhaon. Ip! Ara! Dara. Nagay. Gawa, oy. Ip! Tama na eh. Nahibat man. Nilabanan dito kahugot, no? Uy. Maglagan ko. Oh, paluagi kay kanang mabalansi diri pikas. Oh, isa pa. Okay na eh. Arungon lang hapin. Na. Gabok. Gabok ang dahon kay nainitan nung guna ganiha, nauga. Magdabas unya taana duko. Unya hinuon taas man po na no gikan sa buko nga tos buko no. Kay atong himuong patuktukan sa mga manok ba nga. Ito nga. Ako sa pama. Karan. Ito ka din. Nya mana? Nya balik ka nga re? Di na. Ay na lang oy. Kaya mo gawas naman ko. Sige na. O maura to ang video mga kaibigan. Subscribe, like, share, and comment. Naot nga nalingaw kamo sa amo ang video karon. Amting mga kaibigan sa kanunay. Bye-bye.